Karon pre, makadula ni dag soccer ani. Ano ba akong ginahulat no? Time sa asa rin si Mr. Lim pre. Sabi tao. Ay, tuarang amaw. Ay, murag. Mao na nito, murag mao na nito. Usay man ni boss. Mao na ni diri. Usay mao na ni diri. Diri na ko munaog. Dili pa mo ko diri munaog. Dili ka diri munaog. Dili ko sa man. Ay, ikaw ang dili munaog diri, ang ako may munaog diri ah. Na masahiro ba pre? Nagungsa man na siya dira. Kol, di may manakay kol, mag-soccer rata kol. Kusa naman ka nga, nagtitibay ako ni mong 50. Lah, murag nagdayog soccer boss oh. Bitaw, murag karbo kita na nila ba? Hoy, Soccer! 3v3! lah, nanghagit boss, 3v3 daw. Ay, Glasgow! Ano? Suklan tani. Ha? Ano dili mo ko ni minunong ko na pa imong helmet og guba? Sinapliti kag si Pinta, o dara ko, si Pinta ito mong gipliti. Oh. O, Saan 10, naman yung bata? 20, 5, Ano- mo ano na man 5, pamiliti dito, uli dito, kung magdula kang sakit diri. Unsa man ning batahan ni? Awan, dira, awan! Iya tud ko boss. Awan, dili! Dala kay si Pinta, pamiliti dito ah. Sa man Dula tong sakit. Bira ni oy. Mura magbuhat nag-drive. Dati ganyan na, may sila pare. Ano na Mr. Lim? Ay, grabe, pasensya na kayo pre, kay masayro pa ko ba, para naiptay pa ang scooter diri ah. Bantay bitaw ka ha. Nyasa naman tong kalaban. Tura oh. Ganina na nagpaabot dira ah. Tinira ganyan nagpaabot no, kay dula na daw ta. Kaya nasa to ah. Kami nakaisipa gani no. Tara, sugdan na nato ni, pakita na to sila ha, mag-warm up pa ta. Pumama. Tara. Okay. Gahanag patik-atik kanila. Huy! Ay, Dula na ta. puting kamay ng agit na pre. Sugdan na nato ni. Oh, yan sa magula. Oh, inyo anak, inyo mo dayo. Ay, kita gipauna. Yan sa Manjunix. Padala sa bula ha. Ako bala na. Kaya mo din ako. Basta. Junex! Pasa! Hey! Oh! Maramaag mga skill nila boss. Uy. Pre! Hindi man din basta-basta ni dahil sa Mindanao. Ay pa. Ayun man din nato. Pre, asa mang gulbar ani? Ang galing do pero asa may lang gulbar? Gani, 3v3 naman ta kanong iabot na Las Pikas. Hoy, usar ta gulbar kay tribiti ra man ta. Ini pre. Isa ra man day kagulbaran di ay. Mas gwapo noon kay para dili hangak. Siritar. Kami salat. Ah, putik ni si Mr. Lim. Yati plastara oy, may jurang misalin di bensa. Yati. Oh. Si pambula pre. Na-save na tong bula sa soccer pre, pero ang bula na tong duha wala.